Gabi mga binati o minahal kong matalumnon. Okay, welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Today is October 22, 2022. Di ata karon sa Canigao Island kung diin nagsuroy-suroy unya mamonitag mga basura guys nya. Sa kadtong ganahan mo suroy sa Canigao Island, welcome mong tanan nga mo bisita diri ang paraiso sa lungsod sa Matalom. Okay, balikon ko sa mga turista nga ganahan mo suroy sa Canigao Island, welcome mong tanan ang mo bisita sa among paraiso sa lungsod sa Matalom. Okay, katong ganahan mo maligo og intay humana mo diri sa Canigao Island, pwede butang mo adto sa Hitoog Cave. Itong buhaton guys, o gikan mo sa Canigao Island, mga na lang tas mga kanitong mga kuan sa ticketing sa area kung diin mga tangad to kung asa dapit ng Hitoog kay mas nindot pud nga to guys, mas bugnaw niya, fresh ang tubig ngadto, adunay cave niya, adunay lagoon po, aduna po swimming pool. Okay, iko live diri sa Canigao Island, ang paraiso sa lungsod sa Matalom. Okay, sa kadtong maligo pod maligo sa ubang mga tourist attraction sa lungsod sa Matalom na pod to ni sa ang kuan bag-o na to nga tourist destination o ang Magungong Spring Water. Asa man dapit ng Magungong Spring Water, naani mahimutang sa barangay Tigbaw, Matalom Leyte. Adto ni agion sa bato padong sa Santo Niño unya Tigbaw padung sa kuan pod. Murag mulusot ra ngadto mo na utlanan sa Luwan o barangay Tigbaw, Matalom Leyte. Okay, good luck o happy weekend sa kanang mo bisita sa paraiso sa lungsod sa Matalom. Once again, Iko Pipi, andam mutabang sa turismo diri sa lungsod sa Matalom. Good luck o God bless kanatong tanan.